Oh, Migi, unsa man po'y hubad aning natawo sa February 2 or Pebrero 2? Okay si, kung ikaw natawo sa Pebrero 2, pinangga ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Unya usab ikaw maayo ka sa negosyo. Maayo ka mo entertain sa mga customer. Og mulambo jud ang imuhang negosyo. Pero ang imong mga ginikanan ug mga igsuon magasalig usab sa imuhang kinitaan. Kung ikaw dali ra ka nga mahiubos pero dali ra ka maulian. Buutan ka nga pagkatao. Unya paningkamot jud kay aron makapaedukar ka sa imong mga igsuon. Kay naman sa kay plano nga imo silang tabangan. Mao nay hubad sa imuhang Pebrero 2 Ah, kasi mga Pebrero diha, 2. Ayaw kalimot sa pagtanaw ng video, like, share, and subscribe. Salamat!